Sige, go! We don't talk anymore. Like we used to. Like we used to. Hi, kapatid! Hello mga kapatid, ulit ka back na naman sa ating YouTube channel mga kapatid. Kamusta kayo? Kamusta? For today's vlog mga kapatid, kay may sukang pakurat ba na, no? Kanang sukang pakurat bang aslum ito janghang, no? Akong kuan ron. Akong kuan ron kanang nay. Akong paimno ni mga bata ron. Unsa lang mga reaksyon ron. Kanang challenge na nila ron, no? Kita pa na kuman nila mo inupo ta. Aslum man nga hanghang kay sukang pakurat gud na, no? No? Makuha ta sa sukang pakurat mga kapatid, mususa ta sa bahay. Hanghang baya po na gamay, pero gamay na mga kunti lang. Sige pa sa tag suka. Tadang! Sukang pakurat. Pinakurat ay sukang pinakurat na. May ko sa hang na. Reaction challenge ron. Gandam kong tubig mga kapatid. Kining ko na. Basta kay basi makurat na sila tugot sa kaslong ba. Pero ito din silang mga reaction. Unsa kay mga reaction nila ron mga kapatid, no? Pero una na ito ba para mo yung mga naong. Asang sila? Kuya Winwin! Ali, magkwanta, mag-challenge ta. One, tikya! Basketball. Tikya! Oh, si Mayan! Mag-challenge ta. Kuhan, katong... Okay na ninyo, pinakurat. Hagdira. Batay, ang buwak. Ako na. Siyo na. Ako na. Ako niyo na mga kapatid, no? Nananaw sila, oh. Slum ka jukuan, baho. Oh, nana. Aslum naman. Disunod. Tika. Ni ay. Lami isa nga humot niya, aslom nga hanghang. No. Sipon-sipon man din eh. Kita. Nana. Tagsaka taklo mga kapatid ang imno nila na. Simot na, simot. Sana, let's go. Unsa may kasturya nimo? Hang. Unsa pa? Aslum. Ipakita tayo mong tanong mo ganina. Ape, mana. Sisunod. Ano ba ta? Winwin, mo na si Alvin C. Sila daw sunod. Dali. Simot ako na, simot. Sa may baho. Aslum na daan. 1, 2, 3. Sa may yung istorya ng mga kapatid. Dami alam mo po mga kapatid. Ja. Aslum. Ape. Sunod din Jo, sunod. Simot na, simot. Ansa. Gila ka. Sige, go. Ape! Isog. Oh.
Tara, what's up? Tasya. Okay, 1, 2, 3. So, no. Simo to na. Wait ya, simo to na. Masih bawa man. Sige. Inom. Hutda. Kasi reaksyon. Disunod. Sige, simutan na. Simut. Sabi istorya niyo mga kapatid nito. Aslom dyan ba ho? Sige. Talaga. Ano? Just coming. Leg. Kaduha on ako kinuhan ganina mga kapatid karon. Dinol ko sa last. Ha? Duga. Kuwang pa. Kuwang pa, dapat 5 katakob. Sumo na. Sumo ka dyan ha. Nga na, Rodi. Ay, mali. Di ko nga gani, ha? Kuwang ka. Bye-bye mga kapatid. Bye. Bye-bye mga kapatid.